welcome back. Good morning. Agad pag ng mangmutong mi. Tumagdan na ba? Diari ra o among butungon o. Ubos ra kaayo mga langga pero pa dyan mi makaabot. Grabing kapromo. Way kabutangan ang kapromo na mo. Promogbo. Diyos ko Lord. Kung nakuha o kay gulang. Igura makuan. Nagdala nagkuhan akong magulang o. Kasi dalang ni Herlin. Mga kain na yan. Me, anaon na mo daan dito. Kupon. Pilopin. Tigulang ang nakuha. Katulog yung babaw o. Day! Kari dayo? Gulang. Diya mo nang nga kani? Dili, kani isa. Kani mo nang nga no? Gulang na kani. Di kari day. Oh. Oh, pag salad mo. Ano? Nga may makaroni. Si Butong! Ah, butong? Kurut salad, buang. Ang Lansa na, bilataw. Oh. nakalami. Oh, gara kahoy turo kita bunan ako. Sulod na. Saan ang bulara? Pinga-pinga. Gusto bang pinga-pinga dire? Ay, di ba kung kaon ani? Hindi. Wak mo malangse? Punta milian lagi. Nay mo lupoy? Ay, mo ko taga mo ko mamili. Huy, hawak Kaya niya. may malang siya, oh, na may lupoy. Amay nga ko biyan. Wala may lupoy. Malangse. Ano pa? Dahil ko malangse. Kita, alis. Napay kahoy na mo. Oh. Ba't na? Ngahoy ba ko dyan? Kahiro man akong gingon nga nang naabot man sa lubi. Hindi ako na sa butay. Ako itong kauno kaya ako itong lanahan. Ang akong magulang, oh. Tutoy. Totoy Israel. Ay, pumulapot. Kuskusa ni, ay. Natura ang buros ng huwag-butong. Uy, tilawon sa, oy. Ay, natilawi. Kasi mami kabalo naman na. Yan, dito tilawon lin. Tilawi. Basta Ito pa'y lang kay, oh. sige na lang kayo. Ganun ko ano doon. Ay, di nga lang kay. Dili ako ang kanin. Ginawa ko ni burusa. Palm tree na. Oh, dili. Ah, tara, tilawi. Palmera. Lay ang palmera. Ano sundang, oy. Wala sa Ayaw sa ayaw sa hulugat tanan, oy, bugo. silang kagabi nobok gakuha ko. Pwede na biya taton niya uyog ano. Wala, uyugon daw. Uyugon. Dahil makakambang ko eh. Yatar lang ka dahi, uyugon, ah. Tanawa ninyo, hala, makita tong bisong ani. Pistol. Ay. Ha? Kung ano yun, saan mo na nako? Ah, nabuhay akong tanglad. Abi, ako lang abi. Siyara daw. Iman ka manghilabot good. Musunod gina siya nako. Ay, sakto yun siya. Sakto na? Kuan Uy, na. pas ano na mo na, huy, isa ka bulig. Ay po nag isa ka bulik. Uy, daghan na kayo na eh. Mo ni mong Ano, kalami. Nya, day. O, babi, mi pamahaw, ay, naningaon mi ani. Mabuang ni tanim, Ros Pedro. Simba ko. iyon puto nimo. Nabalik na. Papamahawa sa mi diha, oy. Siya yung sudan. Danggit. Inon-on? Ni pakan-an. Preto? Is bulad? Unsa mo na, ay, bulad sa amo, bulad po dire. Sige, ratag bulad, ani. Tamis kay ga. Masuyop ta. So iyo para prito. Bundakan ta karir. Mimal na ko sa video. Hindi nagbinugo lagi ka dai pag Usa pa, day? ako na dai ko ay lagot na dai. Imo na hot don tanan dai. Kaya niyo naga dai. Buang. Hanggat lang ga. Ah, Kaya mo na dadon ninyo. magsakay, me. Taga mi ni mo plite. Ato isakay. Hoy! Ayaw paningauna kay paningauna na namo. Ate lang ga atong man ang motor ni mami ko drive. Diyo tay. Dira ra kataman. Asa ta padulong? Ano nang kutsi o kay ug mabangga hinayra. Di ba? Go lang. Asa to day hot. Utda na day. Mapariyak at Gay!
Tinda nga ba kay hutbon man nimo? Putla na punuan day oh. Makakita gud dito sa unahan gud. Oh. Dire ka tindog oh kay dire nimo putlon uhoy. Bitig baso. Wa dira bahawa diya ba bahawa. Dire ka tigbas ba oh. Ko diri ra ko magtigbas kid diri. Dire ba kay ron kuhaon na to ng butay. Maglisod ko, bebe. Di ari ba aning ligid? Bulok. Ano yun? Maglisod ko kawalahon ko. Ang hagbutong, magtungtong lagbang ko. Grabe, social ning lubiha eh. Nani po lang Floriana, Lin. Ilang butong? Ilang lubi? Ala! Awa diha lagi. Ko ni kahait ni mong sundang oy. Ay kaya, putlan ako kay mong liog. Sa na diha? Di akong luglug. Laga day, batay ka day. Ala pa, tay naguba ang kuhit. Asong kito, murong unsa kahabog. Ala! Grabe kagabok. Aman to. Uy, che! Wa to inday. Kahit naman ako sa kian na. Diri mo ka sa pikas magputol, bulok. Ako ra gud ay. Ako ni bi, kimura. Kami ni balod ya. Ano pa lang kayo. Ito may hindi putol. Oh, kalangan sa wala na tuogon. Ni dagan na kita ka, dagan na mo kahoy day, di na kawayan. Asol kay kawayan do, di ka kairog. Di ka kalingkod, sige ra sugnod. Oy, sulod to. Che! Kailangan pa bantayan. Kaya dali ra maupos. Ay tura din kahoy day, oy magbutangan sa kuan. Yan naman ang binungga daan good. Buang sinay. Ano? Ang katungtuang yan yung gibiyaan. Natigbasan na niya. Oh, natigbasan na niya. Ah, tigbasan ka? Ina di Sayang daw, haron. pag ka na igo. Sayang pa. Nagkaon na ang buros. Ding kamot day. Bakit papa? Nirang yung dayog sa'yo eh. Nung saron tilangga. Dali kay kagawasan ni Mas. Saan mo doon sa ma'am? Dali kay siya kagawas din. Takapulgon Kaya nag-continuous yun man dito. Kuya ako kay away diya sa maningkol eh. Kaya nighuman, ining kagabi, pagkabuntag, padayon. Pero kung silang kami ta, kahit sa kisensya, mag-away gabi pagkabuntag, napay continue. Nga, pisting yatay mo! Wala na buntag sa'yo. Yan po yung mga marites, agawas na balay. Number 1 na ka. Nabiro na sila pre. Huwag mo ito love na gatong gawin. Sila natin sa laminaw. Laminaw sa... Huwag nga ginisinday eh. Daghan na kayo na siya gibuhat. Dili kayo nga kabalagan. Na mga na sa bintana eh. Paginom lang, paginom. Ay, matangtang din siya iya. Yan naman ang gituyok-tuyok. Tuyok naman akong uban yan. Di ba matangtang. Biyaan ako. Ay, hala. Sumbong ng bata ni. Mana, naramot sa ikuan ni Ate Herlin. Nanguha sila buto. Kato dayo, kuskusa dayo. Kala na dahil ang lubag-lubag dayo. Uy, Ihangat mo yun day. Nabi yung bata, dana. wala. Saan ka mong nadisgrasya kay day? Dira. Nadisgrasya mo siya. Nadisgrasya sa lubi. Masa na siya? Maka na Gilayog niya ang lubi. Marag uling. Ay, patay na kayo na day. Debi, tagay ko, Debi. Katuba, lugita to. Ay, sagay na dili ka lingkod ay. Mudud. Kaya dito na, takap-tugatag lingkod, di nakatindog. Ay, pagbuot ba? Maningkamot ang buros. Logit yun. Ay, na iapilim si Nina. Uy, hugaw, biya na. Nga itong kaunon. Na, day, uy. Ato na lang panita ng butong. Ang sige, kung saan yung kamunggay day, imong gaan, bira? Ano? Bira ha? Ano bira ha? Mga ahoy ram tami guys, namutong man, kami kahit kaum.
Napay pa kapin. Sa gawas o pero niya namang gikuan. Gigali. Babay na guys kay mga on pa mi. Amping, God bless.